Nangunay sa inspeksyon si PRO 11 Director Police Brigadier General Leon Victor Rosete sa mga disaster response equipment sa Camp Surgeon Quintin Merecido sa Buhangin, Davao City. Dungan sa PNP-wide annual inspection sa PNP headquarters nga mismong si PNP Chief General Romel Francisco Marbil ang nanguna sa paghiling sa mga gamit. Tumong sa PNP nga ma-evaluate ang ilang kaandam, kapabilidad ug pagtubag sa mga nanginahanglan hilabi na panahon sa kalamidad. I-check ang preparedness sa pulis sa Davao Region in terms sa mga disasters or emergencies, kung ready ba yun to respond immediately para ma-check kung ang mga equipment tama ba o sa may kulang and o sa may need na i-add or i-enhance. Gihiling ni Rosete ang mga gamit sa mga pulis sa DCPO o mga PNP provincial offices. Nakalapag sa ground ang mga gamit sama sa emergency lights, rubber boats, first aid kits ug mga sakyanan. Ug hasta ang mga personal nga gamiton sa mga pulis panahon sa emergency response. Nakita ni Rosete ang kakulang sa communication equipment sa mga mobile sa kapulisan. Naato kay mga kulang na gamit. Ang isa jud sa nakita na nakulang ni RD dito kay na mga patrol vehicle na walay radyo pa. So, concern ni RD sa on to communicate from the ground to base, may ana gan Interpol. So, motoyhang gi-direct na request sa National Headquarters for issuance of radio nga i-install diha sa mga mobile. Apil sa respondihan sa mga pulis ang emerhensiya sama sa sunog, natural disasters, accidents o sitwasyon nga pwede silang mudapat og first aid kung gikinahanglan. Pangandam sab kini sa kapulisan hilabi na nga magsugod na ang ting-ulan karong bulan sa Hunyo.